man karon? Kuya, sakto Oh, naman saan? ko sa pangidaron. Pwede na yeah. akong magkuan, mag-uyab-uyab. Ha? Mag-uyab-uyab na ka? Sure ka? Andam na ka? Oo, namay masita na ko karon. Pag sure ha, kay ako ra ba, grabe ra ba kay ko gitrabaho para ninyo. Nya andam na magkaka. Ikaw, sakto lang kas edad, makadesisyon na jud ka na. Oo, pero mag-agisan nimo kung kinsa kong pilion. Ayaw ka balaka. Kay tanang muagis ako mga manghod. Muagis jud na ako. Ako'y magguwang, ako'y magbuot. Sige. Hala sige. Naaman kay magbisita ron adlaw. Sige, nalagi. Daghan sila. Yak insa man ang mga tawanan, taga-asa man na. Taga-dito ra sa Ako, may kuan. basing kortahan na. Pabor. Kortahan magana. Oo. Bisan ko Wasa ka kabalo. wala sa kabalo. Ing ani na lang no, para makabalo ka nga mao na itong pilion. Ako sa nang subayon. Kira. Sige, okay na ka. Oh, sige. Pero Sa kwang ugma. malahi tanindot kay ni diring ko. Ano? Oh, sabi mo, Pwede kong ano dito sa mga isuon, boss? Wala na akong gingon kuya. kabalo ka, kini akong suon. Mao ni pinakagwapa ni lugar ha. Oh. Sure jud ka nga manguyab ka. Sure kay boss, dali ko buwak ko kay kuya. Unsa may imong mga dala pa uban? Taga iko ko. Sapa? Na koy motor, boss, para to. Motor? Oh, Motor ah! motor kanay, boss, buwak. Gamay anong motor. Ay, wa na kay laing motor. Tricycle wala na. Motor gyud, us ka buwak. Motor ah. Kabalo ka, kinin akong manghod-manghod, sugod sa pagkaanak ani niya. Wa pa jud ni kasakay og motor. Lima pa kaligid ang gi kuan ako ani, gi pa sakay na ko ani. Pero kanang duha kaligid makuyawan ko. Murag di ka pasar. Ako pa nimo no. Balik lang ka sunod adlaw. Di pwede mangyay, boss. No? Ayaw saron kay wa pa ko sa kondisyon. Gidara ba ko Ikaw buwak? diri lang ka. Balik lang sunod adlaw. Okay ra? Sige sige. Sige, boss, sige, boss. Kanang imong buwak ihatag lang na sa lain. Sige, Palit. sige. Ikaw ba pamili po ng mga saktong Dili mamisita na nimo? sila pwede di ay. Dili na Lang tawag motor. Boss, iwan ang motor. Boss. Oh, May ay, ngod ko. kailan na kami? Oh, si Don Marco. Marco na? Marco ba to? Nasipyat ko. Kaila di ka Isa, niya. kailan ko ano niya? Murag, di Niya ba? may na sila kay mamisita na ko. Mo ba? Ganar ba nimo gipamisita pag niagi adlaw? Pero siya ako na gustuan man. Ang problema lang ani kay gipakuyog-kuyog ko nimo pag bisita nimo to mga kailan at mga babae. lagi kaya. Nagkaroon ako ano mga timong biktima. Wala ka gibaw. Buwak ni muta sa nag-ingon ni Musa. Imo Baka lang lagi. mo de. Saon mo na nato kuya. Paabot. Kay kini man gud siya gud. Suod kay niya ni. Pero ang problema lang ani kay di naman maihap imong gibisita gud. So, tagay ko no rason nga madawat ka niya. Tagay ko rason kay amigo man jud ta, tagaan ti kagwan. Ligo man jud mo. Oh, tagay ko rason. Ngano nakagusto ka sa ko? Ano nakagusto man Kaya kanibahan? mo siyang kiniiya, iyang basta kanan. Pero murag maora man naghihapon imong gistorya dito sa tong Murag pamisita. gyapon? Para maghihapon wa magkikalayan. Di ko papasar ni. Mao lagi ni ron. Di ka kapasar sa Ik- kuya ikaw, di ay. ikaw may ni desisyon nga di ka kapasar. Di jud ka kapasar, pero kung ningon ka na ako nga, pwede jud nako panguyaban ako ang imong manghod. Kana, napaguro chance pero kana ningon ka nga. Mas hindi na ako kapasar. Aw sige. Balik na lang sunod tuig. Ilan na yung medad? Sunod tuig pa? Walangan! Ayaw ka balaka kay sunod mo mga suroy-suroy. Kuyog yapon ko. Makakita naglain na. Ayaw ka balaka kay secure na ko ninimo. Kung magkita pa ta sunod tuig. Ala sige. Gilang. Okay. Gilang, okay lang. Basi na may trabaho nito. Ang kanding ni mo, sus, ati man na to, namatay na ba to? Naunsa naman yung mga bisita ni mo, oy? Uy, ko tayo mo ato di ay. Oh! Oo, kailaw ko dati. Pait. Hoy! Butang eh! Unsa may mo tayo? Ayaw, sorak. Kisita ko? Manguyab? Oo. Unsa may may kapagi? Naman ka, buto. Lagtawag ko na imong buwak? Kining imong buwak manis patay. Asa man kagikan minteryo ha? Kakalang. Asa man kagikan minteryo ha? Naunsa man sad ka? Naon sa manday. Pag niaging adlaw, okay pa man ka. Nagdaster pa gani ka, nakita-anti ka to. Nagkaroon na unsa naman ka. Tawasan. Mao lagi na sa kahigugman nimo ani mga bayi ko. Ha. May ngani ka? Alam Pamila sa niya. ayo sa agi dire kay ako ani manghod, agi sa kanako. Maglungon ra ba kay ka? Diko. Hawa dire wa kay kon. Hawa dire. Sa naman to? Gani o. Nanghatag lagi ko, kang problema ba? Katong mga tawana, pasar kay to nimo. Magani mag-agi nimo kay Mao gani. maka-decision ko kinsay para sa ko. Ikaw kay wa pa man jud ka kauyab sugod sa una. Ako daga naman kay kog mga na-ex. Manang agi jud nako dapat, ha? Sige. Ah! Uy! Kisa man ka? Man,
Mihiya ang mga mo. Si Lili ah! Kapastos pagod nimo! Mihiya ba? Si... Sa may... Si Mihia! Mihiya! Mamisita daw. Nagkaila na di mo, ani? Kasabot lang kasi yung mga ibang sulti. O, ikaw ba? Ano manguya man ka sa kong manghod? Imo mo iya. Mao lagi. Pero, ina ko iya. kabalo kaon sa requirements ani nako ani niyang bataa. Ano naman? Mao sad ni. Nganong interested man sad ka? Wa ka man iya. Sa man imong gibit-bit? Ano yung maumot ni? Maumot. Ako ni ata niya. Unsay bulbul? Unsay bulbul? Maumot. Maulog. Sa maulog. Maumot. Maumot. Sa maumod. Ana ma. Sa man na maumod ba? Ah! Maumot. Ana. Lapyum! Lapyum! Kaya ka ng lapyum. Umang paumot lapyum. O ni. Ako ani. O ni. Ako ani. O ni. Kinsa man ni? Mutaan ako kung ako ani. O. Ako na ana imo. Kung anong nila... Walo mo, dili man ka mo tudlo. Ako ano gani? Atang ako imo. Naglibog ko. Ako pa nimo na, bit-bita ni, hawa diri kay wadyo ko kaangay nimo. Wadyo ko kaangay. Ganang imo mga Baka manamisita ba? kasabot ato eh. Hapit na jud kay kumahay blood. Baka kasabot ato ya. Wa ko kasabot. Hapit na jud kumahay blood. Ano ko siya eh. Naunsa naman mga ikaw ba? Imong gipa-newspaper imuhang kan? Pag Wala. kuan nga pwede na ka manguyab. Wala, Oy! wala. May adlaw, magunsa naman sa kadiri, manguyab na sa ka. Kung pwede. Aw, kung makapasar ka sa mga sa kuan na standard, kay kini ako mangod-mangod, mo ni pinakagwapa dirong lugar, no? Dili siya angay nga bugal-bugalan. Aw, di man ginibugal-bugal nga mo. Kini nga mo. Siguro kini nga mo. Kana, mo na usa na ko kana, usa sa akong ganahan. Pero Kuya, nag-interview ako. Ikaw, excited ra kay ka. Ano na jud ka makuyab? hindi ka nang natala. Mao gani paabot lang kay kini mangod siya. Okay salig pero basin. Pwede. Unsa may imong ikahatag nako or unsa may ikahatag nimo sa akong manghod? Na imong man jud nga pag pangusgan. Pwede. Pwede tagamay na. Oh, unsa man? Sure. Sure ba? Sure. Kalusa man na. Uwa. Ano ni sulti mo kaguguma masak? Sige. Una mo ano ni ina wa unong na indong mo yung ano wa kami sugtalan O gani? mas gaso ka tabuhi Otro sa pariya tawa ta sugtay ko. wala lagi yun na man mo manguyan eh Wagi. Ako magawa ko. Ang stage May ko. pasyon. Bravo ko. No, itong tignaw ni. Tignaw mo to. Sugot man niya nga. Ibuwa ka man to. kamao nga na mo ngayon ang inguwangan na Hindi ko ano yung ano man to? Ay, jud akong adlaw ra. Uy, saan may man? Ha? yun na Ano man to? Wa mo kabalo. Wa mo kabalo. Anong gisugot siya? Wa mo kabalo? ano May ibawa naman. Nakadawat to siya 13th month pay o iyang pensyon sa inyong senior citizen. Wala na. Ay,